lagi. Ubay-ubay ba ito kung gipalit nga kuan? Tiil. Burag isag tunga to ba sa kilo? Murag. Pagluto na ko sa tiil, sa adidas, paan ng manok, akong pinagi sa pressure cooker. Di kuan kanang sa dali ra kay papaon. Dilis. Dili naman kay kusog ang ulan gabi ba? Diliran. Ano na may tulog diya? Wala man. Ano na may trapo? Ako rin nang gisibog da. Ang trapo ba? May trapo. Lagi ako rin gisibog da. Abi na ako. Wala. Ang kuan guys, kani ang manok, tiil sa manok adidas. Isa man siya kakilog tunga, giubay-ubay na namo kay talagsara talagsara ta ani maka luto. Murag trip-trip lang ba? Di ang akong idea nga ako na siyang giusa og luto. Ito na ako giluto sa pressure cooker para humok siya ba kaunon. Labi na kita nga, kulang na tag mga ngipon, no? Giusara niya ako pagluto. Sige, katulo po na Mukaon. Gikatulo na Mukaon, gihurot ang isang tunga sa kilo, isang kakaon, kay pila raman mi diri, gamay raman mi. Kanya akong papang, di ba makakaon na anak, kay bukog be na. So, ang iya, more on sauce ra. Sabaw-sabaw sa iyang kanon. Din iya da yung kuanan sa iyahang gatas. Sabayan sa iyang gatas or kape.
Di daog na kay nana gyud ang iyahang sudan basta when tayo magluto mig mga inani, bigi siya kakaon ani. Nya katong gahapon ako ning giluto sa lunch time. Nya kagabi mao gyapon among sudan. Mo gyapon among sudan. Nya karong buntag mo gyapon among sudan. May na kay maka-ekonomiya ta no, di bay kala sa ato ang price gas ba. Giinit lang nako siya kaya ako mangibutang sa ref. Giinit na ako niya para pod na ay lain pod nga kaunon aside sa tiil kayo. Sumusumo na baya, sumo na atong sagunsunon. Na, bay. Usa, bay. Saan? No. Adya. Ano ba? May artista oh. Kani? Na amo po dayong gidungagan sa boiled egg. Kay para kay medyo gibati na pug kog sumol kay may raman ni ang tiil gud sa manok kung kanang kuan ba kanang mao pay pagluto nya. Kuan. Na inani nakatulo na kaunan. Gapon sa lunch. Kagabi sa panihapon nya karon din buntag pamahaw. Nadibati na kog sumol. Paspas kayong oras ba? Wa pagatay gihimo niyang oras oh. Sus Ginoo ko. So, gihimo na, gihimo eh. Alam mo gihimo nagkaon, nag-check ka. Kadung baka tos papang sa akong uso ng ganila. Nag-booking to kay. Di, ang galing na ba? Ah, dito sa kwarto? Lagi. Wala siguro eh. Pangular rin siya ba? Anta mag-mention din eh. Kuan na sa lain na video. Kung kuan sa lain na video. Hapit na ang atong 10 minutes. Lamig kaya mo pamahaw mga ante. Hapit naman atong oras. Magpasalamat mi sa inyong suporta. Please follow our YouTube channel, Tony and Titing. Dahang salamat o magkita-kita ta sa sunod na higayon. Bye! Pwede na ta mag-edit.